Kumusta kamong tanan dinha? Hinaot pa unta nga ang Ginoo sa kanunay magauban kaninyo. Ani gyapon ako nga mutabang nga mag-lead og Bible study. Uh, mo na akong dakong kalipay nga makatabang. Kay ako usab nakatuon. Ako usab na antigo. So kitang tanan we are in the same boat. Okay, sa dili pa kita magsugod, magpasalamat kita sa tanan nga mitabang aron nga kini nga kita makatuon. Nagpasalamat ako sa mga wardens sa BJMP Giholngan, BJMP Valley Hermoso sa ilang pagtabang. Nga iya kitang gitugutan nga makabahin-bahin sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat sa mga tawo nga ga-prepare sa snacks. Kabalo ko nga maayo kaayo ang inyong snacks. So I hope makakaon ko sa inyong mga gamay nga pagkaon dinha kung tugutan sa Ginoo nga ako makabalik sa Pilipinas. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga mag-uban kanato karon. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nining panahon karon nga kami makabahin-bahin sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat nga ang Espiritu Santo mao'y magatudlo kanamo karon. Wala kami mahimo, Lord, kung wala ang Espiritu Santo. Hinaot pa unta sa among pagtuon karon, maapektuhan ang among outlook, ang among paglantaw sa among kinabuhi karon. Nga kami makahuna-huna nga ang pinaka-importante sa kinabuhi karon mao ang Espirituhanon. Lord, among itugyang kanimo ang tanan, in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Amen. Sa usang semana, atong gitun-an ang Kapitulo 17 sa sinulat ni Lucas. Apan wala nato na nahuman. So, I hope nga atong mahuman karon. So, sa walay paglangay-langay, mag-review kita. Sa unang mga versikulo sa Kapitulo 17, atong nahibaw-an didto nga miingon si Jesus bisan og kapito pa magkasayop ang imong kaila nga mangayo sa pasaylo imong pasayloon. So ato usab nga nahibaw-an nga bisag pila kita makasayop sa Ginoo, atong mahibawan nga ang attitude and character sa atong Ginoo mao nga mapasayloon. Og nag-expect usab siya nga ikaw ug ako nga sumusunod ni Jesus makapasaylo. Ang mga disipulo miingon siya lisod kaayo ni. Bisag ikaw siguro makaingon nga lisod kaayo ni. Mao na mihangyo sila, Ginoo, hatagi kami dakong pagtuo. Dakong pagtuo pagsalingan na kanimo kay sa among kaugalingon dili kami makapasaylo. Ang tinuod man na kabalo ko nga daghang mga tawo na nagkasayop nato nga naatay na masuko kita, naiuban nga di kita makapasaylo. Apan sa imong kaugalingon dili na. Ang tabang lang sa Espiritu Santo nga naa sa imong kasing-kasing ang makapasaylo, makatabang kanimo. Kay nganuman ang atong Ginoo nakapasaylo man imo. So usa na sa mga atong gitun-an og ato usab nga natun-an didto nga adunay pulo ka sanglahon nga miadto ni Jesus, nga giayo ni Jesus ang pulo ka sanglahon. Sa pulo usa lang ang mibalik nga nagpasalamat. Kita usab ang Ginoo nag-expect nga kung unsay natabang niya, daghang kayong natabang si Ginoo sa imuha o sa ako. Magpasalamat usab kita. Ako karon dako usab na akong pasalamat sa Ginoo nga bisan og naapektuhan ang akong tuhod tungod sa daghang kaayong tennis, daghang kaayong sports. 73 akong edad. So di gyud makalungtad. Apan nagpasalamat ako kay sa akong lawas ang kadaghanan nag-function. Kadaghanan wala ko'y problema.
usa lang akong tuhod lang. So magpasalamat ako. Wala ako'y daghang problema. So ako usab na antigo nga magpasalamat bisag gagmayng mga butang, bisag sa mga problema, magpasalamat usab kita. So, moadto na kita sa versikulo 20. Guys, naana ba mo dinha sa kapitulo 17, versikulo 20. Basahon nako. May mga Parisiyo nga nungutana kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag si Hesus, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. May mga Parisiyo. Kita na antigo na tagamay kung kinsa ni mga Parisiyo. Kini sila usa ni siya sa partido, mga grupo sa mga tao dito sa Israel sa panahon ni Hesus. Nga stricto kay sila o kini sila mga tawhana powerful sa ilang country o sila wala mo to ni Hesus gyud kay unsa man nila pagtuo ni Hesus kay ang mga disipulo ni Hesus, si Hesus ang una taga Northern Israel siya, taga Galilea. Ang ilang paglantaw sa Galilea, ubos kayo kanang mga tao dito. Unsa may mga disipulo ni Jesus, mga professor ba? Mga general ba? Dili. Mga mangingisda. So di gid sila makatuo nga kini si Jesus mao ang Misaya, ang manluluwas. So nangutana sila sa versikulo 20. Kanusa maghari ang Dios? Ang usab nining ipasabot nga kanusa mobalik, kanusa ihatag ang Misaya. Ang ilang pangutana dili simple nga pangutana, kundi pangutana sa original nga Grego, pangutana nga nasuko. Nasuko sila sa atong Ginoong Jesucristo. Kini sila mga tawo na sige gyud silang masuko sa atong Ginoong Jesucristo. Sila ang gadumot. Sadusiyo pod nagdumot. Ang high priest nila nagdumot usab sa atong Ginoong Jesucristo. So pangutana kanusa man maghari ang Dios? Simpleng pagpangutana pero dako kay ni. Ang tubag ni Jesus miingon siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. So dili o kung usa ka hari nga adunay siya dako kaayo nga fort, aduna siya dako kaayong balay, aduna siya mga sundalo. Mingon siya that is physical. Mingon siya dili nimo makita. Ang paghari sa Dios dili butang nga imo makita. So naglibog ang mga teachers of the law, ang mga Pharisees, nganong mingon si Jesus nga ang mabutang ang paghari dili makita. Versikulo 21, mingon siya, walay makaingon ani ara ato ara kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Maawig giingon ni Jesus nga ang paghari niya anaa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. O dili ka makaibalo kung unsang paghari kung dili nimo ang kunon nga si Jesus ang hari. Kung walay hari sa imong kasing-kasing. Ang buot ipasabot ni Jesus usab nga ako nagatindog ninyo dinhi. Ako ang Misaya. Akong hari. Diyos anaa sa sulod ninyo, anaa sa kasing-kasing sa tao. Anaa sa kasing-kasing sa tao nga ang Diyos nagamando sa imong kasing-kasing. So ang paghari di ay sa Ginoo, dili membro ka sa usa ka relihiyon. Kundili nga ikaw gidiktahan sa Espiritu Santo sa sulod sa imong kasing-kasing. Nga ikaw gimanduan. Unya mingon siya sa mga tinunan, iya na usab nga giatumang ang iyang mga tinunan. Moabot ang panahon
nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tawo, apan dili gayud kamo makakita niini. So mangandoy sila ilang pangitaon ang anak sa tao. Naibalo ba mo nga sa New Testament sobra sa 70 ka mga bersikulo nga si Jesus miangkon nga siya ang anak sa tao. Ako na ni siyang na-explicar nato. Ang anak sa tao ay maniggikan. Gikan ni sa libro na Daniel kapitulo 7. Didto ang amahan, ang Ginoo, iyang gipaadto ang anak sa tao. Iyang gihatagan og power, gahom sa tibuok kalibutan. Gihatagan niya og gingharian nga dili mamatay. Gingharian nga mulungtad sa hangtod sa kahangturan. Nga ang mga niining anak nga tao, mga anghel pila ka libo ang nag-worship niya. Miingon si Jesus, ako ang anak sa tao. So siging gigamit niya dinhi. So ato nang nahibawan. Ingon siya, moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili gayud kamo makakita. Ang bot ni pasabot lang nga siya mopanaw na. Kay pila na lang kaadlaw nga ihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi didto sa Kalbaryo. Nga siya mosunod sa plano sa Ginoo. Og siya usab nagsulti karon mahitungod sa iyang ikaduha nga pagbalik. So, usa ni sa ka major nga topic nga context karon nga atong tunan. Versikulo 23, adunay daghang mga muingon, tua didto o dia diri, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon siya sa pagbalik ni Jesus, pagbalik niya, daghang mga fakey, daghang mga piki nga muingon ang mga tao, ato adidto si Jesus o dia diri. Ako usab nga nahibaw-an dinhi sa kalibutan karon. Daghang mga tao nga sila ang savior, sila ang manluluwas. Unsa may dakong problema karon nganong giguba ni Putin ang Ukraine. Kay miingon siya, Ukrainian ang moatake nato. Akong luwason ang Russia. Apan sila di ang nangguba. Bisan diri sa Canada, sa USA, daghang dinhay mga tao nga piki nga sila ang makaluwas. Sa Pilipinas siguro usab adunay mga religious leaders, mga pangulo nga ako kung wala si Jesus, ako ang Ginoo dinhi, ako ang miabot nga Misaya. Apan nag-warning ang atong Ginoong Hesus Kristo, ayaw mugtuo. 24. Ingon ang kilat mokilab tadla sa kalangitan, gikan sa kabahin niini ngadto sa pikas nga bahin, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. So buti pasabot, daghang makikita ang lightning, daghang mga taong makikita makahibalo. So ato pang moadto ta sa 25. Mingon si Jesus, apan una sa tanan kinahanglan mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway sa mga tawo nga nagpuyo ni ining panahon na karon. Siya usa na moabot, usa ako moadto sa langit, ako mag-antos usab. Mag-antos usa ako didto sa Kalbaryo. Mao iyang giingnan sila. Iyang gipreparar ang iyang mga disipulo kung pagsulod niya sa Jerusalem, unsay mahitabo niya. Versikulo 26, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mauusab unya ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. So nagsulti na siya, nagtudlo na siya sa ikaduha niyang pagbalik. Ingon siya, unsa may iyang gikumparar? Si Noe. Kinsa man ni si Noe? Kadaghanan siguro kanato nahibalog kinsa ni Noe. Pero just a reminder, paalaala
Si Noe, siya ang naluwas, ang iyang pamilya ang naluwas sa dihang gilunop dako kayong flooding sa kalibutan. Kay ang paglantaw sa Ginoo makasasala ang mga tao. Muraog napuno na siya. Iyang gilimpyuhan ang kalibutan. Giluwas niya si Noe. Nagpahimo siya dako kayong barko aron sila maluwas o sila wala makatilaw sa kasuko sa Ginoo. Dingon si Jesus, pareha ng adlaw. Naghatag po siya gamay another example. Dingon siya sa panahon ni Noe, versikulo 27, nagpadayon ang tanan, pagpangaon, o pagpanginom, o pagpiminyuay, hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Onya, miabot ang lunop o milumos kanilang tanan. So, pagbalik niya, miingin si Jesus, murag normal. Nga ang mga gihimo sa mga tao, normal, nag-inom, nagkaon, na maligya. So, mo giingon niya, pagbalik niya, normal lang. Ang mga tao, wala kay balo nga, hey, muabot na siya. Versikulo 28, naghatag siya ikaduhang example. Sabi niya, may sama usab kini sa panahon ni Lot. Kinsa man ni si Lot? Nebalo kita, kadaghanan ninyo siguro nebalo na, pero just a reminder, paalaala, nga si Lot, pag umangko ni Abraham. Si Abraham ang amahan sa mga Hudyo, sa mga Israelites. Kini si Lot nakapuyo sa syudad, Sodom and Gomorrah. And mausay na itabo sa ang mga tao dito sa Sodom and Gomorrah na napuno na ang Ginoo sa kasuko. Gusto niyang limpyuhan ang syudad. Mao nang iyang giingnan ang pamilya ni Lot. Alis mo din ha, lakaw mo din ha, pagdali mo kay akong sunugon ng syudara. Kay bulo mo gusto na itabo, milakaw silang tanan nagdali. Apan, ang asawa ni Lot, kay miingon ang Ginoo, sa akong pagsunog ni ana, walay tao nga mulantaw pagbalik. Pero ang asawa ni Lot, milantaw man pagbalik sa syudad. Namatay siya, nahimong asin. Wala ta kay balong ngano nga milantaw siya, pero aduna siguro siya ay nahabilin didto. Murag gimingaw siya sa kinabuhi nila. Nga ma-miss niya ang kinabuhi nga gwapo kayo. Apan giingnan siya sa Ginoo nga walay maglantaw gyud. Kalimtan nimo ng lugar. 29 sa adlaw nga mibiya, utro na akong 28, may sama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon, o pagpanginom, pagpamalit, o pagpamaligya, pagpananom, o pagpamuhat og balay. So mingon siya, pagbalik niya, murag normal gihapon. Normal nga mga gihimo sa mga tao. Wala sila kay balo nga something is going to happen. Sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo og asupre miulan gikan sa langit ug mitabon kanilang tanan. Mao nay kasuko sa Ginoo. Kabalo kita nga ang Ginoo gugma apan ang Ginoo usab masuko. Versikulo 30, mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Insya maunay mahitabo usab sa akong pagbalik. Mingon siya, ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlaw kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa ilang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mo pauli sa ilang balay. Mingon siya, hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. So sa paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo,
nagsulti gyud siya, hinumdumi ninyo, ayaw ninyo kalimti ang asawa ni Lot. So importante kaayo unsa man siguro gihimo. Unsa man siguro nasulod sa huna-huna sa asawa ni Lot nga iya man tang giwarningan nga importante dinhi kanato nga dili kita mapariho sa asawa ni Lot. Siguro ang asawa ni Lot sa akong giingunan ninyo nga aduna siguro siya daghang material things nga naiwan na nga nahabilin. Ang iyang kasing-kasing tuwa didto. So miingon ang atong Ginoo, hinumdumi ninyong asawa ni Lot nga ang kasing-kasing materialistic, ang mga butang dinhi sa kalibutan ang nakapalipay niya. Miingon siya, hinumdumi siya para dili ka mapariho niya. So importante kayo ang gi-warning sa atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 33, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Usa ni sa pinakalisod nga gisulti ni Hesus. Ang paglantaw sa atong Ginoong Jesucristo, duha ka klase ang kinabuhi. Kinabuhi dinhi sa yuta. Yutanon nga kinabuhi og langitnon nga kinabuhi. So mao ni iyang buot ipasabot nga kung ang importante sa atong kinabuhi dinhi sa yuta, kung mao ni atong direction, kung mao ni atong prioridad sa atong kinabuhi, insya ang espirituhanong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Kung ang imong attention sa imong kinabuhi, ang tanan, ang imong talento, ang imong skill, ang imong treasure, ang imong talento, ang imong abilidad, imo lang gihimo dinhi sa kalibutan, wala ka nagpreparar sa langit nun, ingon siya mawala pod. Ug miingon siya, apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, ingon siya maluwas niini. Ingon siya, kung ang imong paglantaw dinhi sa kalibutan murag dili ka importante, nga ang imong importante nga mag-alagad sa Ginoo, nga ang magmando sa imong kasing-kasing mao ang Espiritu Santo, ingon siya, maluwas ka niining kalibutan. Nahibalo kita nga ako, nga ikaw ako, mga bisita lang ta dinhi sa kalibutan. Usahay sa usa ka tuig mo pauli ko sa Pilipinas, bisita lang ko, dili na ako permanenteng lugar. Kita usab dinhi sa kalibutan, dili nato lukuhon ang atong kaugalingon nga kinina ang importante sa kinabuhi. Adunay day importante kaayo ang espirituhanon, ang kinabuhi nga mulungtad og hangtod sa hangtod, kinabuhi nga walay katapusan. Versikulo 34, niadtong paggabiuna may duha ka tawo nga may duha ka tawo sa higdaanan, kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babae nga magaling, kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinuna nangutana kaniya, asa man Ginoo? So kining topic sa ikaduhang pagbalik ni Hesus, dako kaayo ni siyang topic. Ang atong gitun-an karon gamay lang. So kulang pa ni kung tun-an gyud nato ang pagbalik ni Jesucristo. Kay dinha makita
sa libro ni Daniel, sa sulat ni Pablo sa Thessalonians, o sa Revelation. Daghang topic ni. So this is a big topic. So ang atong gitun-an karon gamay lang ni sa the whole picture sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ang pagbalik niya, daghang mga pagtuo nga sa iyang ikaduhang pagbalik, ang uban miingon nga kita luwason niya usa gubaon ang kalibutan. Aduna po'y uban nga moingon nga sa tunga-tunga sa tulo og tunga katuig, kita makatilaw og kastigo ang mga Kristohanon. Apan pagkahuman sa 3.5 years, kuhaon ta niya. Or aduna po yung mga pagtuo nga kita mga Kristohanon makatilaw gyud apil sa dili Kristohanon nga makatilaw sa kastigo sa Ginoo. Kung kinsa to'y mahabilin, mao to'y tinuod. So daghang mga pagtuo ingon ana. Apan sa atong paglantaw karon nga ang example sa atong Ginoong Hesukristo ni Lot og ni Noe, giluwas niya silang mga tawhana, usa niya giguba ang kalibutan. So versikulo ang unsa may giingon dinhi sa versikulo 34, 35, nga niya ng gabi una may duha ka tawo nagtulog, mawala lang. Ang versikulo 35, duhay ka babae nga naggaling, pagkatapos nawala lang. Sumunod giingon nilang rapture. Ang buti pasabot niini nga mawala lang kung moabot na si Hesukristo. Ang iyaha, ang mga tao nga aduna si Jesus sa ilang kasing-kasing, nga mo'y naghari sa ilang kasing-kasing, kuhaon. O magtagbo dito sa kawanangan, kuhaon. Ang dili iyaha, ang mga tao nga wala nila tagda ang mga espirituhanon sa ilang kinabuhi, nahabilin. So mo na'y bot ipasabot nga samtang nagtrabaho, pag-abot ni Jesus, mawala lang imong amigo. Sa early 80s, daghang kaayong libro nga nagsulat mahitungod niini. Nga naa gani usa ka istorya, dili tinuod, pero mo ni istorya sa writer sa magsusulat nga dinhay pilot, nga ang pilot Kristohanon sa dinha na naglupad ng eroplano, daghang pasahero, mawala lang ang pilot, gikuha na siya sa Ginoo. Ang bang mga tupad nimo sa eroplano nawala, ang uban nahabilin. So mao nay giingon ni Jesus nga ang imong ang iyaha kuhaon, ang uban mahabilin. Nahibalo ako nga daghang mga tawo moingon nga tungod kay ang Ginoo sa gugma, dili siya makaako nga ang tawo madisgrasya. Kay bulo ko nga ang Ginoo gugma, iyang gihatag ang iyang anak aron magpakamatay dito sa Kalbaryo. Apan nahibulo usab kita nga ang Ginoo masuko. So naghatag siya warning sa ato dinhi. Versikulo 37. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man Ginoo? Asa man, kanus aman kamo balik? Asan dapita, sa Pilipinas ba? Sa Amerika ba? Sa Europe ba? Sa Israel ba? Ang pagbalik niya? Mao ni gisulti ni Jesus. Si Jesus mitubag kanila. Hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila. Kining statement ni Jesus, common kaayo nila, silang tanan nahibalo ni ining idiomatic expression. Miin siya, hain gani ang lawas nga patay,
adto usab dito magpundok ang mga agila. Sa akong nabasahan sa mga theologians, miingon sila nga ang pagbalik ni Hesus, kung mapuno na siya sa kasuko sa eksaktong panahon sa amahan, wala ta kahibalo og kanus ana apan sa panahon nga ang Ginoo nga mura og bunga ba na nga ripe na, hinug na iyang pupuon. Mo na ibot pasabot nga sa pagbalik ni Jesus nga kung ang plano ang tanan sa plano sa amahan, iyang ipabalik atong Ginoong Hesukristo. So, unsa may atong himuon? Sa unang panahon, mga 150 years ago, dito sa Amerika, dinhay mga reliyosong mga tao nga nagtagna, nga mubalik si Jesus ni adtong 1843. Ang ubang mga tao, ilang gibaligya ang ilang balay. Ilang gigastong ilang kwarta, ilang gibaligya ang ilang yuta, ang ubang gihatag, kay nagpaabot sila nga si Jesus mubalik. Apan na dismayo sila, dismayed, kay wala man mubalik si Jesus. Dakang mga tao nga mutuo, nga mubalik si Jesus, naa na dinha, o mingon sila, si Jesus, tuwa na didto. Apan, mingon si Jesus, ayaw magtuo. So, unsa may atong importante day nato karon? Dili kita mutuo ni adtong mga tawhana nga nag-predict. Ang pinaka-importante sa ato nga kita ready. Dili na importante kayo nga may balo kita. Kung dili, kung moabot si Jesus, are you ready? Nakaprepare ba ikaw ug ako sa pagbalik niya? Madala ba ka ni Jesus? Mga kaigsuunan, hinaot po unta nga kita maepektuhan sa gitulo ni Jesus karon, nga kita siging nagpreparar sa iyang pagbalik. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa lesson nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat nga ikaw mubalik aron kuhaon kami. Hinaot po unta nga kami mutuo sa imong warning, sa imong pasidaan, Lord. Hinaot po unta nga ikaw ang magdumala sa among kasing-kasing. Hinaot po unta nga imo kaming nga kami among imbitahon nga ikaw mosulod sa among kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.